ang paghari sa Dios dinhi sa kalibutan gihulagway ni Kristo nga usa siya ka process, dili ba instant nga muralag mo kalitlag tungha unya maghari dayon siya. Ang iyang paghari usa ka proseso. Mao na nga nagsugod siya pagpahibalo pinaagis mga propeta hangtod misulod siya sa tiyan sa usa ka inahan nga si Maria. Nya gipanganak siya sa normal nga gidugayon sa pagmabdos o dayon pag-anak. Mitubo siya nga inanay sama gyapon natong tao hangtod namatay, nabanhaw ug misakas langit pagbalik. Process niabot tog mga sa iya lang pagsuod sa tiyan siyang mama hangtod pagsaka niya sa langit. It takes 33 years more or less, 33 katuig. Kita usahay na influensyahan ta aning instant kana bitang dali milagroso nga kausaban mo nang daghan kay nato madani dayon kung naay milagro didto, birhin nga muhilak, naay nangaayo sa sakit, pare or tao nga muhiling instant ba kanang nakay cancer inig pandong sa kamot, inig huyop-huyop anang kuan, wagtang dayon. Ang paralyzed inig hikap, ayo dayon. Ganahan kita mo kuan ana, mitupsus na ginay Ginoo, nagyoy Ginoo. Ana, no. Anong tutok mo muna ko? Mao din ay ato, sus na Ginoo mo na nga usahay ug magmilagro ang dinhi aning atong parokya. Basta mga tao baha ginagani dinhi. Pero wa may milagro, bisag ting nobina, di gyud mapuno ang simbahan. Samot ng sibot, di mapuno. Pero naay milagro, basta lagi abot pa ng ato karsada, mga pulis din sa liluan, magkabuang ko na o kanang nang ali ang mga tao nga buot na kaistanan. Manuan, naapataan ng panghuna-huna mo, nagiklaro ni Kristo ang paghari sa Dios dili ingon ni ana. Process. Muna, kung gusto ka nga harian sa Ginoo ang imong anak, nga adik na kay sa cellphone, ayaw dali-dali process. Unsaon man nimo pag-process, imong kuyog-kuyugan sa iyang paggamit sa cellphone. Process ba? Hangtod kamo nang duha ang adik sa cellphone. Process lagi na siya. Imong bana, adik ay sugal, adik sa inom. Ayaw dali-dali nga hunong dayon ampo usbataw ng akong bana Ginoo pagkaugma di na musugal binuang na basig sa yawa na gikan nasa iyo ba nato usbon dayon nimo imong naong nga automatic kang magwapa mo na moadto din ka sa parlor inigawas nimo wow bag-o na kuan man na instant man na siya ayaw na ang uban ang iyang pilok iyang usbon kay nipis kayo mugbo straight pag yun. Ato des parlor, pa, kung ano din natin ilang pilok, inigawas, bawga nagpilok, tag-as pa kaistanan, mura nagdal ba? Instant. Gusto ta na, no? Giuban ang imong buhok. Nya inanay ra ba kayo nang giusab sa Ginoo ang pagkauban sa imong buhok? Praning ako. It takes, mga almost 20 years. Kay mga 30 years old ko, or 30, mga dolo, 40, kanang isugod na ning pamuti. Maingon na to maingon ng barbero, ato ning tinaon sir. Primero pa to, ato ning ibton ang puti sir. Nako, ayaw lang. Nga ni daghan-daghan pagkapari na nako, kay daghan na mag-problem. Ni daghan-daghan pagka 40 na kapin, ato ning tinaon sir, ayaw lang. Karon di na madagti na. Inanay ba? Nya ato da yung usbon. Asod nga to, parlor. Butangi dayon nga rin, patina rin. Igawas di mo, wow, instant guwapo. Instant nga batanon ang naong ni Padre Luciano. Ano? Pero di na mao. Basig yawan o na. Process.
Muna diri sa atong unang pagbasa, adi mohisgot sa ta ang Santos nga Rosaryo. Kanang atong upat ka grupo sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo, niabot nag 20 ka misteryo, naghisgot na sa process of salvation nga niapil si Maria. Sa kinabuhi ni Maria, dili instant ang pagsud sa Ginoo siyang kinabuhi. Process naa na sa Santos nga Rosaryo, sa mga misteryo. Mao na ayaw pagdali-dali. Parehagon nato dinhi, wa man sa nako dali-dali ang pagpamaligya og slat. No? Why, inanay kayo. Mao na gamay pataghalin. Pero sagdi lang, process mo na. Ngato sad karong kuan kaning wa pa ugma na lang tingali ko mo report kay wa pa man namo mabasa tong giknisod sa bangko ba. O pasad mahurot, murag mga 1,500 pa kapin ang kuwang tingali, pero basin pa karon mabasa na to nato basig ni arang-arang ang para sa atong MMTL special slot para ni Mama Mary. Process lang, hinay-hinay, mabitan ng natay novena, siyam kaadlaw, process. Ang katong magsigig atin sa novena, maharian mo sa Ginoo. Katong dili mo sustenir, adi, saan mo maharian? Kana bang mutambong lag primero, mutambong lag ako'y pilgrims, kami mo'y pilgrims, igumanan na, adi na lang sa kong tambong. Kamong kasigig tambong, congratulations. Labi na gitong kasigig kuyog sa atong motorcade. Sus, gabi gibubuan, Miss Uwan. Ay, pastan yung uwan. Nya, ang gidayeg nako ang mga sakristan, ang mga katong nagsakay bitaw nga open ang likod sa sakyanan. Di naman matabang og payong, pertin tao nilang basaa o katong nagsakay sa motor. Pero, tanaw na po, nag-smile mangyapong mga naong. Kana, process gina siya. Hangtod, mahilanta na mo. Inana. Process po. Hangtod nga, di ka sustainer sila na mamatay gyud. Adto na ka dito, hari ng Ginoo nimo. Hangtod sa kangturan. Nako bitang iyaan si Tia Pina or Crispina Tabornal. Lagsik pamanto niya sige pamantog istorya pagadto nako atong niaging buwan niya misa ko dito. Lagsik pa gyud pero ako ang taas lang sa sugar. Niya atong niagi ko nung gabi mga 2 nights ago, perti pa ko nung kaon ato, istorya pag maayo, o pagkabuntag kalit man lang og hilom, din aman magtingog, o to text dayon ako, wa nakatog pagkagabi text akong kuan, akong maguwa nga, mura magkalit magkausab ang tiya, ato ningadto dayon ko gahapon, ditso dayon ko nga to sakay kog motor, kuyog akong manghod kanas miyo og si Edgar. Pag-abot na ko dito din agin mo tubag si Tia. Naku, kakalit ba ani? Human akong hilog, nilusad sa dayon ko kay naamang ko'y misa pagka alas 11, abot ko dito mga 10 o'clock niya. Human o 10 plus naman to, 10:50 naman siguro to. Hilog, human biya sa dayon. Igo-igo lagi kong nakahumag misa sa akong 11 o'clock na misa. Nanay text, wa na Tia. Pero dugay-dugay isang puyo ni Tia 70, ay nun lang yung 76 years. Kay karon naman siya namatay, karon man niyang birthday, 76th birthday. Kanis Tia Pina, maldita kay nis una. Maldita ba? Kuang gina sila, ang kamagwangan kuno kamanghuran, ang akong mama kabagwangan man, purtis ang malditaha. Ang kanisang kamanghuran, purtis ang malditaha. Sukol gyud inahan ba? Si mama dadon kuno sa karbon ug maglagot siya siyang mama, kalma man kay to among apuhan. Iyang iyabo ang kaning iyabang karga nga saging ba, iyabo dasdan nya usay. Ubuon ang sana kanang gisiun niya iyang sinina, siyang kalagot. Ana to siya nya katusan akong iyaan. But tinuod ba ito? Gusto ko kakita. Pero mo reklamo gito siya. Nga nabitan lutuan siya o utan away lami. Sablig niya sa iyang inahan. Iyang isablig. Wala sa lami aning utan na. Pero sa sigig yung
magpailob sa ginikanan, siging rosaryo, sigana. Si mama, nabuotang yun. Patay naman to. Murag tuwag ito sa langit ron. Si tiya, pwerte na sa buutan na, sige na lag rosaryo, sige anhag kapilya, anang magsige na lag smile sa iyang mga kalisdanan. Ay, pobre man taon kay mi dito, hangtod karon pobre man lang yapon. Kana bang, anang day-to-day lang yun nga existence ba? Hangtod karon pobre lang yapon. Man yun kung ginagmay raman akong pisik-pisik dito sa kolekta. Kanang igo ra bang makabuhi sila. Kanang igo ra yung makakaon. Di git pasobraan. Kay naanad man mi ana. Mo na karon hand to mouth ang kuan. So, relax na kayo akong tiya. Noong naingon ko gahapon na kanis tiya mo biya na ni dinhi. Pa naman sad. Andam naman kay ni siya. Relax ra kay siya siyang kamatayon. Wagi struggle ba dili kay siya restless nga dihang naghuwat na siya. Kamo, unsa naman san mo kumusta pwede na mo mga matay? So, bitaw aron dili kay kaspend ang atong parokya kay daman mi gastuhanan ni tiya. Magpakilimos lang ko ninyo og naa ninyo mo limos mo hinabang, i-address lang niya, specify lang, ihatag ninyo kay wa man gid may kwarta para sa among pamilya, no? Wa mi anang kwarta. Ari ko manguha sa parokya. Unya, muramag ang atong parokya. Nagatutok ra ba itong finance council? Nanasahan ko, ano sa naroon? Kamo na limos-limos diya. Ako lang ang dawaton. Mga kuan raman tingali kinahanglan, mga doldo, all 40,000, das lungon og sa kuan or mga 50,000 diya sa ko'y gamay nga tigom ako personal ihatag lang sa din ako ato lang tabangan ni sila sa tiya ako lang gud ginagmay ana ako lang ning gihisgutan kay process no si Saint Augustine 33 anyos naman tingay ito siya una pa siya nabalik sa naanha sa Ginoo giantusan gyud maayo ni Santa Monica mo na di ta mahadlok muatubang sa process of growing in faith. Sa atong unang pagbasa, ang process na kinahanglan sa managtiayon nga i-perfect kanigyong giingon, asawa, tahura, ug sunda ang imong bana. Nya bana, higugmaa, himuang himuang imong kaugalingon ang imong asawa, ampingi. Higugmaa, ampingi. Lisod kay nas banag asawa, no? Ambot kamo karon kasi naka-perfect ana nga ang asawa magsigi na gyud tahod, musunod ra gyud bana kinsa dinhi. Mga naong ninyo wa pa gyud ma-perfect. Kinsa dinhi mga bana nga sige yung higugma sa asawa unya iya gyung ampingan, iya gyung himuon matud pa diring guwapa ug limpyo kanunay sa sala ang iyang asawa. Kinsa dinhing banaha. Utrosan mo. Muna, process ni siya. Ayaw kabalaka, sige lang. Ang importante ni Kristo, we are in the right process. Ug di man kita ma-perfect, kay di man kita ma-perfect, di na na mo'y problema. Ang problema, misubay ba ka sa process? Doon na ba kay gi-exert nga effort? Ikaw asawa, gasigi ba kag paningkamot nga mutahod ug mo sunod sa imong bana? Ikaw ba na nagsigi ba kag higugma sa imong asawa nga mura nagsiya mo'y imong kaugalingon? Ana, process. Nya mao ni atong iampo sa mahal nga birhen. Mao ni hinungdan nga magrosaryo ta aron di ta motipas sa process. Nya ang perfection ani adto ras Ginoo. Pero wa gitay effort, magsigi tag lihay-lihay sa process, magsigi pag gitag justify nga okay ra oy, okay ra. Patay ka diya. Unsa to atong tubag sa Salmo? Tanawa, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Kana bang di ka ganahan mo tipas sa mga sugo sa Ginoo? Nya doon na panahon mga dapso ta, okay ra na kay process of growing man ang Ginoo ray mo perfect ani. Ayaw lag tipas, ayaw lag justify, ayaw lag ingon, kitsa ko'y musunod anang banahan, animal kesta na, musunod ka na, patay ka we. Ayaw ana, sunda lang, kay mamatay raman gyapon ka.
May nalanang namatay kang gasunod sa process kaysa namatay kang mitipas sa process. Maingon sa dang bana, kinsay mo higugma ng asawa ha? Luod kay gnaw, sige pagyaw-yaw, nang laki pag yun na, nanay anak ko sa kabukay, kinsay mo higugma na, buwagan ko na. Ako nagtinarong, siya magbinuang, hugaw yan ng asawa. Ayaw, imo ng kaugalingon, matod pa diri sa unang pagbasa, way magdumot sa iyang kaugalingon. Di ba? Na. Nga. Saman, sunod mo na. Sige ko no, lingi ay mong tupad. Ing na, nagsubay ka sa process. Na ka na. Umitipas ka sa process. Oy, manindog na tayo.